Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Dakbayan sa Lapu-Lapu nagtinguha sa paglangkat sa Guinness Book of World Records sa labing dako nga cross. Si Luan Mirondina adunay live update. May Yes, Bob, gawas nga gitinguha karon sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang inanay nga paglagsik og balik sa turismo. Gitinguha usab karon sa dakbayan ang paglangkat sa Guinness Book of World Records sa labing dakong cross nga kasamtangang gihuptan karon sa Estados Unidos nga adunay sukod nga 70 meters. Gitinguha karon sa dakbayan, Bob, nga makaporma og 100 meters nga cross gamit ang artificial reef ilawom sa dagat. Kasamtangan karong gitrabaho kining mga module nga ginama sa scrap iron o gisumpay-sumpay aron mamahimong artificial reef. Matod ni Marigondon Barangay Councilor Emeterio Bunghanoy, kinsa usa ka experienced diver, ubay-ubay na sa mga coral sa Olango Island ang nangadaot, busa gitinguha nila ang pag-revive niini gamit ang artificial reef. Kini siya kuras, amo ning ipapilit diri. Unya mutubo ra na siya ngadto-ngadto madugay. Unya amo na experience before. Kami ni Mandel, amo na na-experience nga nindot ang resulta sa ining ingon ani nga pamaagi artificial reef kay katong sa una ginahimo na to sa una katong mga ligid dili gito siya mataptan. Ang mga dili na magamit like bleachers nga mga puthaw nga kanang putol-putol angle bar bisag unsa ang among makit-an dinhi nga pwede na mo mahimong artificial reef nga ang city government sa Lapu-Lapu nga dili makagasto. Ang mga scrap iron dinhi sa motor pool sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang ilang gigamit isip raw material sa mga modules. Moabot sa 19 ka mga modules ang gikatakdang himuon nila og kinisumpay-sumpayon o gilaumang mahuman nila kining tanan sulod sa 2 ka buwan ug ipahiluna sa kadagatan didto sa Barangay Tinggo. O garon nindot kini tan-awon, pormahon nila kini og cross nga adunay gitas-on nga 20 feet ug 6 feet ang gilapdon. Sukad niadtong Oktubre 12 hangtod Oktubre 17 nakabutang na sila og 4 ka mga module. Apan giklaro ni Bunghanoy nga way corals nga maigo kay ila kining ibutang sa sandy bottom sa Barangay Tinggo sa Olango Island. So wa tay corals nga hilabtan nga maayo. Ang atong mga divers nagtan-aw sa mga ubang mga corals nga nangaputol, nga damage. Mo'y gipanguha sa atong mga divers and gi-replant. Bab, mga tulong nga sa 4 ka tuig gikan karon gilauma nga mulabong na ang mga gi-replant nga mga corals ug hayan mas maklaro na unya niini ang porma nga giant cross underwater. Bab. daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.